Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta manghigala nila ang atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abay no adlaw na usab karon nga Martes, speech sa 4 na kini sa bulan sa Marso, no? Kumusta naman mo manghigala, no? Nanghinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Kumusta na, no? Nanghinaot kita manghigala nga maayo ra kaayo ang inyong mga buhaton din. Abay no ugma manghigala mo kalimot ha. Miyerkules sa bad list na, no? Alang na adto na ra bagoy mo ingon manghigala nga Pader, dili ko magpa-badlist kay mukaon man kong karne. Ayaw, yung nakapa-badlist kag wala, ayaw og kaon og karne kay makasala ka na iday, ha? Klaro? Maka nakuan ka kanang nakapag-badlist ka og wala pagkangalan nga Miyerkules sa badlist, ayaw gyud og kaon og karne og mga adlaw. Okay nga naman makasala ka gid niyan. Ay kasala ka gid niyan. Okay no, so ari kita manghigala sa atong saint of the day. Boy no, ang saint of the day nato karong adlaw March 4 si San Casimero. Boy no higala no. Kini si San Casimero usa kini siya ka prinsipe, no? Usa kini siya ka prinsipe, pero sa diha nga nisulod siya sa kini gitawag nato og religious life, iya nang gi-reject ang iyang luxurious life. Nya naila siya sa iyahang pagkamampuon ug pagkamatinabangon sa mga kabus, no? Sa diha nga nisulod siya niining gitawag nato og kining kinabuhing Diyos nun. Unya, matod palagi, si San Casimero naila sa iyahang pagkamatinabangon sa mga kabus. So, si Saint Casimir or San Casimero. Nala, no, padayon ta, mga gala, sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon, o padayon usab kita sa ato pagtimbaya. Ari kita manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, karong mga panahuna. Bueno mahigala. Ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kamuntuhon. Bueno mahigala. The Pope has isolated bronchospasm and non-invasive ventilation started. Arang-arang na mahigala nga ato ang talahurong Santo Papa. Ayan, no? Non-invasive ventilation started sa ato pa. Medyo ni arang-arang na gyud ang kahimtang sa atong talahurong obispo, ang talahurong Santo Papa, mga gala, no? Dito sa Vatican, no? Padayon siyang giatiman, pero nagpakita na kini og alibyo. No, the Holy See Priest of Statements on Friday evening says Pope Francis' respiratory condition following an isolated bronchospasm. The Pontiff has promptly started or non-invasive mechanical ventilation. Salamat mahigala, no, nga maarang-arang na gyud, arang-arang na yung tao nga tuwang talahurong Santo Papa. Okay. Abi no, ato dahil nga itong pangustahon po dahil, no, nga ato ang mga kaigsuunan sa mga bisitahonon pa, no. Ako dahil yung unyang i-announce mahigala nga kalain-lain nga mga schedule sa itong Santo Papa. Kaya lang na itong wala ba makakuan manghigala, no. Wala makapakumpirma tungod lagi sa kabisi. Mas maayag yun nga doon na mo schedule sa talahurong Santo Papa aron nga inyo pong masunod, no, ang atong ang mga kalihugan. Okay, no? Sa padayon karon usab ang Caritas Philippines sa ilahang panawagan ngadto sa Senado nga unta ipahigayon na ang impeachment trial sa ato ang Vice Presidente sa nasod aron nga
mahibawan nato kung unsa gyud ang positibo o negatibo nga nahimo sa ato ang Vice Presidente. Manay ginaingon nga it is always the right of the people to know. Mas maayo gyud. Ayan, no? Nahala, no? Manpadayon ta mga galas sa ato ang mga buhatodo ni ining kamuntuhon. Okay, no? Padayon ta ato gyapong balik-balikan katong kabahin sa katubang mga kuan nato. Mga topic nato nakalabay nga adlaw. Katong mga premarital sex, katong mga fornication. Unsa ganitong fornication? Consensual sexual intercourse between two persons not married to each other, manay fornication. Pero kung adultery, illicit intimate sex between one man and one woman whereby the other is currently married. Yan, no? Psychological effect of fornication. Sabi no, arin na ta sa ato ang mga topic. What are the psychological effects of fornication? Number 1, emotional baggage. Studies have shown that premarital sex also increases the rate of cheating after marriage. Uy, saan to pa di ay kung naanad na kaining gitawag na to premarital sex, dako kaini siya og kanang puruhan na kung maminyo naka mag-imong budhian ng imong asawa o imong bana. Ano, no? O niya, number 2, misleading feelings, difficulty to determine the difference between sex and love. O, maglisod na ka og ila kung unsay kalainan sa gugma ug sa kaulag lamang. Ano, no? The hardship of breaking off the relationship, especially in women, no? The hardship of breaking off a relationship, especially in women. And of course, adverse effect on the self-image of the partners, increase in teenage suicide, along with pregnancy, abortion. Sa ito pa, kinig yung premarital sex, especially among teenager, ha? Usahay mo resulta sa suicide, no? Disappointment and regret of lost virginity. Sa ito pa, medyo magmahay mga higala kay ngano nga iyahang nawagtang ang iyang virginity tungod lamang sa premarital sex. Kaya supposed to be ang virginity sa usa ka babae mawala lamang kung maminyo siya. Dili niadtong wala pa siya naminyo na nadaot na ang iyang virginity. Dili gina siya maunta. No, mo gina dili gina siya eksakto. Kinahanglan nga man gani, ma-destroy man gani ang virginity sa usa ka babae, kinahanglan nga panahon na sa iyang kaminyon. Dili kanang wala pa siya naminyo. No, okay, no? What are the self-control? How can you refrain from marital sex? Number 1 is building discipline and security in the future relationship because waiting gives your mind and body time to mature. Nasa ito pa, magkuang gyud, magdisiplina gyud, no? Unya aron nga ma-secure ang inyong future relationship. And number 2, we allow relationship to grow and mature. Ayan, no? Sa ito pa, kung dili bitaw mo indulge sa premarital sex, inyong maalaw ang inyong relationship to grow and mature. How to feel with them? Repentance and asking God's forgiveness of self. Understand what triggers our boredom or stress. Develop willpower. Make yourself busy with daily activities such as work. Sa ito pa, aron kuno nga dilit ka lang magsig hunahunaan ng mga butanga, kinahanglan nga we should make ourselves busy with daily activities such as work, magtrabaho ka. No? Find a way to occupy yourself. Workout, reading, or book taking, a walk meditation. Avoid giving in to temptation. Avoid looking at pornographic images. Reading erotic writing. No, usa po yun na mahingala, no? Nga angay likayan sa usa ka babae o lalaki nga magsigig tanaw ni ining mga pornographic materials. Makaguba gina sa imong concentration. Ug gani maka-create na siya og erotic mind frame. No? Okay, padayon ta ari kita sa lain nato nga topic. Okay. Pader.
Sa man daw, sa naman to dahil, kumusta naman ka? What is anger? Yan, no? What is anger and how to control it, no? Kining anger management. Anger is an emotion characterized by antagonism towards someone or something. It can give you a way to express negative feelings. Oh, mabalay ni, no? Ang unsa man ning kasuko. Ang kasuko mao ang usa ka pagpati nga posible nga gitumong nimo sa usa ka butang o sa usa ka tawo. Unya tungod niini usahay makahimo ka og mga negatibo nga mga butang. Ayan, no? Imong makapamuak baron kag baso unsa man ay mahimo nimo din. Okay, no? Unya sa Salmo 37 bersikulo 8, ayaw kasuko ug ayaw kaligot-got, ayaw pagkuko kay makadaot ka na. Ayan, no? Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 22, apan sultihan ko kamo nga ang masuko siyang isig katawo, dadon nga to sa maghuhukom, ug ang maghingalan ug kwanggol siyang isig katawo, taralo nga to sa labaw nga hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Okay, no? Controlling anger or anger management. Unsaon man nato nga mapugna nato ning ato ang kasuko. Number 1, explore what's really behind your anger. Ilha kung unsay hinungdan nganong nasuko ka. Ayan, no? Basin ba wala ka kahibalo nganong nasuko ka, nagpasagad dahil noon kanina. Explore siguro embarrassment, insecurity, shame, vulnerability, these are the triggers. So, ito pa, imog yung likayan ang mga makatrigger. No? And be aware of your anger warning signs. Unsa man ang mga timailhan nga medyo nasuko na ka. Number 1, headache. Medyo maglabad-labad ng imong ulo. Number 2, kanang gitawag na to in the stomach. No? Doon na nakagibati sa imong tiyan niya, pounding heart. And learn ways to cool down. Find healthier ways to express your anger. Muna importante yung higala, no? Find healthy ways to express your anger. No? Kinahanglan nga kamaugyog ka unsay mga pamaagi aron nga imo nga mapadayag ang imuhang kasuko nga dili ka mamahimo nga violente. Okay? Bueno, din hinalang una kita kutob ha mga higala ha. Medyo busy-busy taron gamay. Pero sige ra, ato lang yung gihapong i-manage ang atong oras. Takang salamat o mayong mudto, Pilipinas!